Hello. Um, Bago ni siya sa Inday Biscore. um, Hapit na mag-comeback ang Big Bang. So, gusto na ko i-share nganong ganahan ko Big Bang. First, nakaila or nakita na ko ang Big Bang ang last siguro mga 2009 or 2010. Katong nag-collab sila sa 21 katong Lollipop. Nakailan ako or nakita nako or na notice nako ang K-pop tungod kay Sandara Park. Sikat na siya, famous siya dito sa Philippines sa una. Bata pa ko, si Sandara na ang murag or idol na mo sa una, krong na fashion na. And then wala lang ko sa sa Big Bang. Kaya ganahan lang ko sa K-pop, ganahan lang din ko sa kanta sa Lollipop. And then ang K-pop sa una lang, ang madunggan lang namo diri sa Philippines, ang sikat lang diri sa Philippines sa to sa una lang 21 na Fire, kanang sige to, Wonder Girls na Nobody for a minute. Parang ganahan ko minaw sa K-pop, pero dili pa ko kaila sa ilaha except sa 21 kaila ko sa 21 kay si Sandara Park lagi. And then na akong friend si Iza to permintin ako kauban yang siya nga te tanawar gud ni Big Bang. I remember nako ato Big Bang katuman ng katong kauban sa 21 minaw ko mga music sa una sa K-pop, pero dili na ko ginamind ang mga tao kay daghan ka sila yung paspas lugnaw. Sorry. And then gipakita sa kuan ni Hazel ang itong Fantastic Baby ang pinaka na-amaze ko or na-shock na-shock sa music video. Kaya ba ito si GD dito, si Taeyang, ang lawas si Taeyang Besh, ayaw kwenta ha. And then si Deso, actually silang tanan. Then kato nga time gwapo lagi ni sila music. Ang music ha, dili gwapo kay sila. Gwapo sila. Mr. Top, gwapo siya. Pero ang music akong ginamin, gwapo lagi ni siya, anak. So, na-interested ko sa Big Bang. Search na ko ng mga kanta. Ginahan ko sa una tong mga kanta nila. Fantastic Baby, Monster, Haru-Haru, The Night, Lies, katong mga karaan nila na kanta. Ganahan ko sa music videos, ganahan ko sa kanta. And then ganahan mo ko matanaw live. Na-notice na ko sa Big Bang how jud kaayo sila mag-live. As in, ang quality, murag ginig mag-perform gani na gining murag last na nila mag-perform kan bigay todo ba kanang banat mo na akong pinakaganahan sa Big Bang. Especially si GD, ilang leader, charismatic kayo. The way mo rap si Top na kanang halos kaunan na niyang mic pero gwapo Japon kasi dili yung sayaw, ganahan Japon kika. And then ang voice ni Desong si Taeyang na perminti maghubo pa mag-concert, which is ganahan kayo ang mga fangirls. And then Big Bang, mayroon ako nga Big Bang ang icon, ang K-pop icon. Kay aside sa ilang music is catchy, they give them all, tanan man na ginag-give man sa tanan K-pop idol ang ilang best, pero lahi ra jud ang Big Bang. As in lahi ra jud sila. Ambot lang bias ba ko, pero lahi ra jud sila. Si GD motindog lang galing sa stage, mabuang kasabot mo sa ko buang and then si Top basing dili na siya muliyok sa stage, basilag mag-ana na siya sa iyang baton. As in ang audience mutan-og sa ilaha, basing wala kayo sila sayaw, dili ba sila masayaw ha. Sa una masayaw sila katong mga past na mga
mga music videos nila tong bag-o pa sila, masaya sila pero karon dili na bayin sila. Pero pag mag-perform, grabe kayo mag-perform. Ang Big Bang, pag maminaw ka sa Big Bang, first impression nimo sa ilang music kay na ganing lahi siya, dili siya pareha. Di na may uban pareha sa music no, pero lahi ang Big Bang. Lahi sila magbuhat og music. Si GD man ang mostly naga-produce sa ilang music no. Lahi ra jud kayo og kumbaga tirada ba. Lahi ra kay tirada si GD pag magbuhat og music. Then ang tanan voice, tanan members nag-complement sa tanan sa isa. Like si Sungri, iyang voice mag-complement sa pag-rap ni Top o GD. Then ang pinakaganahan ako, 'di ba si GD man ang leader, pero si GD ang leader nga dili magpa-leader paabot pag mag-group na sila. Dili pa sa nauban na pag kaong leader kay ikaw perminti ang tunga, ikaw perminti ang magkanta na mga aning lines ana. Si GD kay pag nanagay sila as a group na sila, si GD kay ginatagaan niya time na mag-shine ang ihang members, dili kay iyahon lang tanan. Pero pag si GD mag-solo, as in grabe makamatay bash. Sorry, yubo ko. And then personalities, mayon sila ang bugero ang Big Bang, or kasi ko ano, dili ba sila ang bugero. Kaya lang, kung paminaw ninyo ang bugiro sila na, or mga kuan na sila pamatihon, dili sila pamatihon to. Ano na yung mga past na kaya mga variety show, katawanan kayo na sila, as in, tanawa, 2 days and 1 night nila, katong sa mga karaan nila nga mga variety show, pag mag-spam ka, tanawa na, mga nice o mga personality, ulawon na yun, sa GD, mura na siya buang pag nasa stage, pero pag magstorya na siya, ulawan siya, bugiroon siya, pero sa ko, okay naman magbiroon siya kay naman siya magiro kay how big siya. Tapos si Top kay aside sa gwapo kay si Top, sa una ba kitang mukbang na siya, aside sa gwapo kay si Top, ang yung voice, ang husky voice niya kakaiba, dili wala kay mabla ka pa. But yung sila paras daw si Mino o si Top, pero I love Mino ha, I love song Mino. Pero lahi ra gyud si Top, paspas kay siya mag-rap niya, gwapo ka siya voice. Aside sa gwapo pa siya. Pagkahuman, ang personality ni Top, buang ba na siya, kabalo ang tanan VIP na buang na ato ang bingo Top. Si Top ang weirdest, hilumon siya, more siya hilumon, more siya weird, pero basta lahi siya. Si Sungri ang makne. Si Sungri funny siya, perminti na siya ginabully ni GD. Bagay kay partner na sila, mara sila mag-asawa. And si Sungri ang character, ang personality ni Sungri, siya ang kanang murag nag-complement, murag kumbaga kung astig o ano kayo si GD, siya ang murag naga-balance sa ilaha. Funny, dan human kay chick boy, pero masabtan na to na kay dato mo siya. And then si Taeyang, ayo kay si Taeyang bash, ang kagwapo nga tingog ni Taeyang, pasing magkubo ra na permente sa stage. Si Taeyang gwapo kay voice, ang quality sa voice, idol kay no ko na siya pag magkanta siya na na kana mga ganyan ganan kay ko na part kana as howd kay siya, howd kaayo siya mo kanta, apo siya voice. Si Dasong sabi ko siya kanang normal lang ang look, pero kita mo siguro mo sa Fantastic Baby no, gapo kay na siya lawas fresh, ayaw pag eng si Dasong, ang voice ni Dasong taas ba siya voice. Isa sa mga gwapo kayo na voice sa K-pop. As a whole, ang Big Bang, ang dili kabalo ka unsay problema sa mga rookie karon nga dili nila makuha sa Big Bang ang performance level sa live. Lahi awar gud ang mama. Kisa nila kay tag mama 2016.
boring, ambot lang sa inyo ha, sa ko boringan ko kay wala walay something, walay nagdala sa crowd, walay nagsagit na siya, daghan kay nagsagit no kay nang BTS, EXO, pero lahi ra jud magdala og crowd ang Big Bang. Pasing dili sila masayaw, lahi ra gyud sila, lahi ra gyud sila, dili jud yung sa lahi ra gyud sila. Ang 21 po, lahi pa yun ba yung 21? Idol kin akong 21. Girl group, best girl group sa ko ang 21. Ang sa male group is Big Bang. Karon ganahan kog BTS pero Big Bang gyapon ko. Excited kay ko sa moabutay na comeback sa Big Bang. Duha na ka tracks ang nakita nako na gipagawa sa YG Facebook page. Mo ni ang last ni Tap ata before siya mag-enlist. Sad. It's so sad na siguro malaylo ang K-pop. Sa bagay karon nagapataas naman ang BTS, pero dili ko gusto na i-compare ang duha. Dili pwede i-compare ang duha kay layo ra kaayo ang Big Bang. Dili gimen sa na layo kaayo nga kanang in a negative way, layo kayo sila kay 10 years. 10 years is a very achieving sa ilahan. Daghan sa mga kauban na nag-debut ato nga time pero sila karon ng Big Bang naalang gihapon, wala nang uban, nalaylong uban pero naalang gihapon ng Big Bang. They deserve it. They deserve the attention because they are so talented. Persevere ba ka sila, passionate kay sa ilang craft. So wala, share lang nako ngano ganahan ko Big Bang. Next siguro mag-share po kung ano ganahan ko sa 21 o BTS. So favorite kanta nako sa Big Bang daghan, pero karong mga panahon na ganahan kay ko sa ganahan kay ko mo balik-balik o patugtog sa haro-haro na acoustic version. Ganahan mo na acoustic version sa haro, ganahan ko. So sige, so 12 minutes na kapin. Bye!